Diwa sa trahedya nga miigo sa Barangay Tipolo, Mandawi City, mipatigbabaw gihapon ang diwa sa bayanihan. Gani pipila sa mga nasunugan naniguro usab nga motabang sa uban pang mas labing nanginahanglan. Ani ang RTV Presents ni Nico Sereno. Sa pag-igo sa dakong sunog sa tulo ka mga sityo sa Barangay Tipolo, Mandawi City, kapin sa simana na ang nakalabay, usa sa nabiktima ang barangay councilor nga si Eric Estrera. Gilamoy sa kayo ang iyang tulo ka andana nga konkretong panimay nga pipila ka tuig sab nilang napundar. Gibutyag niya pipila ka adlaw lang sa wala pa ang sunog ni atong Hunyo 27 mao pagyud unta ang pag-impas sa iyang utang aron pagpatukod sa balay. Apan bisan sa nahitabo, wa siya mawati og paglaom ug padayon nga nakigbisog. Wa sab niya hikalimti ang tahas isip konsihal sa barangay. Ano yun sir, murag lisod-lisod yun, pero ako lang yung gibahin-bahin ako ang oras ba kay dili mo sad pwede nga ako ang panginabuhi, ako lang pasagdan kay nagnegosyo sa tagamay para sa to ang mga anak nga nagpadayon og eskwela. Bisan ko nasunugan, ang iyang pamilya nangunay sa pagpangapod-apod og mga grasya sa uban nga nabiktima. Mihimo sila og feeding program aron makatabang sa mga nanginahanglan. Murag swerte gihapon ko kay at least naa pa ko'y gamayng panginabuhian na asad ko igsuon nga na dangpan nga ako ang gipuy-an karon mo na nga nasa nakita na ko sa sitwasyon sa uban nga wa gyud sila kapuy-an nagtulda-tulda lang mo nang bisag ang gamayng nahabilin nga grasya nako sa inana nga paagi ako ang gi-share. Usa sa naapektuhan sab sa maong sunog ang Tipolo National High School. Hingpit nga naugdaw ang usa ka building nga may duha ka classrooms ug nakan-an sab sa kayo ang laing kasikbit nga building. Kun biktima sa sunog ang hisgutan, ubay-ubay gyud sa ilang mga estudyante ang naapektuhan. Sa talaan sa eskwelahan, 227 ka mga estudyante tanan ang fire victims. May upat ka mga staff usab ang nalakip, duha ka mga teachers ug duha ka utility personnel. Usa sa nasunugan si Ma'am Jovelyn, science teacher sa eskwelahan. Lumad gyud siya nga taga Tipolo ug didto na nagdako. Sa pagkakaron sa kapilya sa may sitio Maharlika, temporaryo nga nag-istar ang iyang pamilya, labi na ang iyang inahan. Kinitungod kay ang iyang inahan maumansab ang dugay na nga caretaker sa kapilya ni Santo Niño. Isod kay masunugan, wag yun ang among kuan siguro masinina ra gyud ang mga gamit makitaan ra man ning mama maning kamot moto ning mama protektahan na lang gyud ang eskwelahan moto nahurot na lang gyud ang lugar sa balay. Hagit man ang giatubang nila karon apan padayon nga naning kamot si ma'am nga magmalig-on. Salig lang gapos Ginoo kay interest buhi pa mao na paglaom pa gyud. May mga bata paglaom sad nila lang kaugmaon. Sa kung gingon mo bangon ka, it doesn't mean na nasunugan ta mo daw lang sad ta kay na may Ginoo nga nagtanaw nato. Siya ray maigo mo tabang nato kay nasunog ginanam sa na siya plano. So tanan nga pangitabot ng kinabuhi na ginay plano. Ang substitute teacher nga si Sir Jovi, biktima sab sa dakong sunog. Sakit man ang nahitabo sa ilang pamilya, apan matod niya, gikinahanglan gihapon nga mupadayon sa kinabuhi. Mao nga may trabaho gihapon siya aron nga makatudlo. Padayon na punta kay ang mga bata gani nga nasunugan ng eskwela man gani. Ako pa ka, di ba? So, padayon lang yapon ta. Taliwa noon sa kalamidad nga miigo, padayon nga mipatigbabaw ang bayanihan sa mga sugbuanon. Daghan ang mga hinabang nga nag-abot-abot alang sa mga nasunugan. Ang lain-laing mga eskwelahan gikan sa Mandawi, milusad sab og mga donation drive aron matabangan ang Tipolo National High School. Buot ipakita sa mga eskwelahan ang kaimportante sa pagtinabangay ug masilsil kini sa salabutan sa ilang mga estudyante. Kini magmatuod lang nga mas maayo gyud gihapon ang mutabang ug muhatag inay nga maoy tagaan. Uban ni Godfrey Relien, ako si Nico Sereno ug kini ang akong short docu.